Ang kalagangan nga lugar usa ka mingaw, suok ug dili ilado sa lungsod sa San Fernando. Tago kini nga lugar sa Bukidnon. Ang lugar sa kalagangan hingbal-an nga lugar sa mga rebelde. Sila ang mga tao nga adunay sala batok sa gobyerno ug isog sila kaayo. Nahimong reservation place ang lugar sa kalagangan sa mga rebelde kay walay igo nga presohan ang ilang kabutangan. Bawal kini sudlan og mga Bisaya nga tao ug ginaingon nga dili sama nila. Aduna pa kini hinlo nga sapa nga pwede imnon sa mga tao ug mga kahoy nga pwede himuon og bangko, katri, balay ug uban pa. Sa tuig 1975, ang sinugdanan kung giunsa pagbag-o ni Dato Dasinyo sa Limbuna, Talabangunan ang dagan sa panginabuhi sa mga tawo sa kalagangan. Ang iyang asawa mao si Lilia Kahigas Talabangunan. Sila nahimong instrumento para mabag-o ang kinabuhi sa mga tawo nga nagpuyo diri nga lugar ug maedukar o matudloan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Kay sila walay igong hunahuna mahitungod sa dagan sa kinabuhi kay mas importante ra sa ilaha ang makakaon o mabuhi lang. Ang mag-asawa kay usa ka mga Kristohanon nga nagtudlo mahitungod sa Biblia ug sa pagsimba sa Ginoo. Sila adunay kahayupan ug mga tanom. Malipayon sila nga nagpuyo. Apan wala sila magdahom nga makaadto ug makapuyo sila sa kalagangan. Apan tungod sa dako nga katuyuan, nahitabo ang dako nga kabag-ohan. Usa ka adlaw ni ana, si Dato Dasinyo usa ka kolektor sa buwis ug ilado sab siya didto kay usa siya ka dato sa lungsod sa San Fernando. Kadto nga adlaw nga wala damha nga naabot siya sa suok nga lugar ug giingnan ra siya sa iyahang amo nga moadto ra didto para magkuha og buwis sa mga tawo kay adunay laging niadtong lugar ug mao ang panginabuhi sa mga tawo ang pagpamutol og mga kahoy para himuon og mga katri, bangko, lamisa ug ibaligya kini sa nagkalaing-laing sityo o lugar ug nakaabot siya didto. Pero para sa iyaha karon pa siya nakaabot ani nga lugar tungod sa trabaho. Pag-abot niya sa maong lugar, iyang nakita kung unsa kalisod ang kahimtang sa mga taong lumad sa kalagangan. Adunay naglubok og humay, nagsag-ob og tubig, nanglaba, nagdula-dula nga mga bata, naghingot-anay og kuto ug nagtabi. Pagsulod niya dito, halos ang mga mata sa mga tao kay sa iyaha nakatutok og nagsigi og tan-aw sa iyaha nga natingala nga naay tao nga nagbisita. Apan pagkakita ni Dato Dasing sa ilaha, naluoy siya kay iyang nakita nga mas makaluluoy kaayo sila nga halos walay atiman sa gobyerno ug mga kadagkuan sa lungsod. Kay kini nga lugar sudlunon kaayo ug karon pa sab siya nakaabot ani nga lugar. Wala pa sab siya nagdahom nga naay mga tao nga nagpuyo ani nga lugar ug nangutana siya sa isa ka tawo nga iyahang natagbuan. So ini iya kaingod to kalagangan? Iya, so ini iya ka kalagangan. Hondoy ka puon. Pagsalamat amana pun apa diyo to halapitan way duo og himuon. Pagkahuman ato, nipadayon siya sa iyahang tuyo ug nakuha niya ang buwis sa project manager nga mao si Miss Lara, usa ka babae nga lumad apan edukada kini kaayo ug nagtrabaho sa lungsod. Nagpadayon siya sa pagtan-aw ug kapaniid sa mga tao didto nga ginatawag nga mga lumad. Ug sa diha nga nakaabot siya sa daghang mga tao, mas naluoy ug mas gikumot ang iyahang kasing-kasing kay iyahang nakita ang mga tao nga halos walay bisti. Nang gibahagra sila, ang mga bata halos walay masuot nga sinina ug ang haligi sa ilahang mga balay pwede ra nga isa ka huyop sa hangin matumba na kini. Grabe kabug-at ang iyang gibati nga mitulo ang luha sa iyahang mga mata. Wala siya kasabot sa iyahang gibati apan isa ra ang misulod sa iyahang hunahuna. Og bulihan ko so ini noingod. Pila ka semana human siya nakaabot ato nga lugar. Nibalik siya didto uban ang dako nga plano nga istoryahon ang leader didto.
ug nag-adto siya sa isa ka dato nga naa sa kalagangan nga ginganlan og Dato Panuda. Si Dato Panuda ang leader sa mga lumad ni adtong dapita. Daghan siya og kahayupan, mga yuta ug tanom, kay ang pamaagi sa pagpalit sa mga yuta o hayop sa ilahang panahon mao ang barter trading o pagbaylo og mga butang sama sa tanduay, manok, baka, isa o duha ka sako nga mga bugas ug uban pa. Kung ang tao nga daghan og mga butang, siya may adunay dako nga yuta ug kaumahan sa komunidad. Sa pag-adto ni Dato Dasinyo diri, natungnan pod nga naa si Lara. Nagdala si Dato Dasinyo og mga gasa para kay Dato Panuda. Nagdala siya og mga lamas, bugas, karne ug tanduay. Kini iyang hatag sa ilaha. Kay ang pagdala og gasa alang sa dato nagpaila nga adunay pagrespeto sa ilaha. Ug nag-istorya sila sulod sa payag sa maong dato. Ug istorya ni Dato Dasinyo ang iyang tuyo sa iyang pag-adto sa ilaha. Ko pii kono bulihan kamo oto kay to kalagangan. Ulog do iya kaigplano kakawa ama. Dili na pwede dato, kay kabalota nga mga rebelde na sila ug hadlok nga mga tawo. Sure ko nga dili musugot ang abogado nga maoy nagbutang nila diri nga lugar. Kung gusto gid ka nga mutabang nila, adto ang abogado nga mao si Attorney Ungkiat ko. Asa man nagpuyo na ang abogado kay akong adtuon. Tuwa siya sa Cagayan. Ilado siya didto. Makapangutana ka sa mga tao kung asa siya nagpuyo. Dili nga miadto si Dato Dasinyo sa Cagayan. Nakita niya ang grabe kadaghang mga tao. Sakyanan nga itom kaayo ang aso. Dagko ang mga balay, building ug mga tindahan. Nakita sab niya ang daghang mga baligya nga naara sa kilid. Ug nasimhutan niya ang baho nga kanan kilid sa iyahang ginabaklayan. Dikit-dikit ang mga balay didto. Wala siya naswito sa lugar. Nakabati siya og kahadlok og kabalaka basin og mawala o masaag siya. Apan mas gipili niya nga mopadayon pagpangita asa ang balay sa attorney. Nangutana siya sa mga tao nga iyahang gakatagbuan para masubay kung asa nagpuyo ang maong abogado. Siya ka oras nagtuyok-tuyok sa Cagayan. Wala siya nakabati og kagutom o kakapoy. Hangtod nga naa siya'y napangutan-an nga isa ka tindera sa kalsada na nagtinda og mga kwintas, aritis, sunglass ug mga panapton nga grabe kamakasell stock sa iyahang mga customer. Ug nangutana siya sa maong tindira ug natungnan pod nga ilaha o kaila niya ang maong attorney. Ug iyahang gitudluan si Dato Dasinyo kung asa nagpuyo ang tao nga iyang ginapangita. Dali-dali nga miadto ang dato ug sakto nga mulakaw na unta si attorney. Mauusap ang iyang pag-abot ug naapsan pa niya kini sa ilahang balay. Pila ka oras ilahang istorya ug niabot siya sa iyang tuyo nga giistorya kay Attorney Ungkiat ko. Attorney, gusto ko mohangyo nga tuguti ko sa pagtabang sa mga tao sa lugar sa kalagangan. Makasulod baday ka dito nga mga rebelde man ang mga tao nga nagpuyo dito basin mamatay ka anay mong trabaho dato. Uban sa tabang sa Ginoo, attorney, makaya lagi nako sila nga tudluan sa maayong mga butang ug tabangan sa ilang kinabuhi. Sige, ikaw gud tistingi, kaya man kaya nimo. Nalipay kaayo si Dato sa iyahang pag-uli kay misugot ang maong abogado. Niadto dayon siya sa iyang asawa nga nagdali-dali nga mao si Lilia Kahigas Talabangunan. Lilia, adto ta sa kalagangan kay magmisyon ta dito kay nagstorya nami sa abogado. Tabangan nato ang mga tao dito. Sige, adtuon nato. Ug sa walay pagduha-duha sa tuig 1980 nakadto
gisugdan sa mag-asawa ang mga pagtabang sa mga tao sa kalagangan, ug halos didto na usab sila nagpundar ug nagpuyo. Gitudloan nila una ang mga tao mahitungod sa gugma sa Ginoo ug ang pagsimba. Gahatag sila og mga biste ug panapton para sa mga bata ug mga ginikanan para naa sila'y masuot. Sa kadugayan nila og tudlo sa mga tao, balik-balik sa mga tagsa-tagsang panimalay, nahimo nga ang mga tao kay mituo na sa Ginoo ug nagsimba na sila sugod sa gamay nga payag-payag nga gitawag og tapukanan. Gakahinay-hinay sila og bag-o sa ilang mga batasan ug sa pila ka tuig ang milabay, nahimong barangay ang lugar sa kalagangan. Kay nabibo na kini ug si Dato Dasinyo na ang nahimong kapitan sa kalagangan. Gisaligan siya pag-ayo sa mga tao didto ug mas gihigugman niya sila. Nahimong nagmalampuson ang pangandoy ni Dato Dasinyo o mas ginatawag nilang Kapitan Dasing o Dato Dasing. Sa maong lugar sa kalagangan, gitugutan ni Kapitan o ni Dato Dasing ang mga Bisaya nga mga tao nga magtukod og tindahan o baligyaanan. Kaiyahang nakita nga ang mga tao diri galisod og palit sa mga asin o uban pang panginahanglanon tungod kay layo kini kaayo sa sentro. Pila pa ka oras ang biyahe nila makapalit lang og asin, lamas, bugas ug uban pa. Nagkuha usab si Kapitan o Dato Dasing og galingan para sa mais para dili na sila layo gapagaling. O gipasulod sab niya ang traktor para sa pagbungkal sa yuta ug mas dali ang pagtanom nila. Daghan ug giusab si Kapitan Dato Dasing ug ang mas importante sa tanan kay nagtukod siya og eskwelahan para sa mga batang lumad. Nagkuha siya og maestro sa talaingod nga mao si Sir Dahe og voluntaryo kini nga nagtudlo sa mga bata sa lungsod sa kalagangan. Gamay paman ang maong eskwelahan apan puno kini sa gugma ug kalipay sa pagtuon. Milabay na usab ang pila ka tuig ug mas nibibo pa ang barangay kalagangan nga kung sa una ginakahadlukan kini adtuan apan karon bisitahan na kini sa mga kabisayaan ug uban pang tao nga gusto makita ang kanindot sa maong lugar. Nagpadayon kini hangtod ron bisan og namatay na og nawala na si Kapitan Dato Dasing sa tuig 2010. Apan ang iyang asawa nga mao si Lilia Kahigas Talabangunan ug mga anak nila mao ang nagpadayon sa pagtudlo ug pagtabang sa mga tao mahitungod sa pulong sa Ginoo uban sa mga tao nga ilahang gisaligan og nahimong miyembro.